Good morning, sir! Sir, asa na po mo laag ron, sir? Kamo ba? Puro gyud laag na yung nahuna. Dre mo, palingkod mo dre. Kay mag-exam ta karon. Testingan ko na kung asa inyong tama yung nasulod yung una-una. Puro mo laag. Examon ta mo kung unsa atong ipanglaagan sa una. Ay, sir, di na rin tayo mag-isda, sir. Lahi na, may pag-absin na lang ko. Ito sir, ligo siguro tagdagat sir. Naluya, sir, ay. Ganino. Dili sa lagi ta maglaag. Mag-exam sa ta karon. Pag humana na pwede na ta maglaag. Alay, nani. Laag lang ba? Maglaag sa siguro ta sir. Sir, balik ka panaga, sir. Kita yung mga isda mo. Wa pa mo kuminibalaan good sir. Sa may amoy answer karon sir. Dami kayo pasapa, kaya padagat, kaya pati inita sa... Kayo, wala pa matanaw man o kuhan, sir. Field trip. Ay na patig yama-yama diha. Puro gyud mo laag na yung una-una. 1/4. Uy, kabalo ko na! Unsam na? 1/4 na asin! Taka ramang ka 1/4 nga sukar na. Anong suka? Bitaw. Bulukan ninyo, eh. Sabi day. Bulog ay 1/4 na nga mantika, sir, no? Katong giprito na to sa isda. Nga, murag! Murag! Mura bitaw na. Mura! Tawad daw eh! Uy, kamu ba? Pataka, ragin mo ba? Ang pasabot ni sir, 1/4 na itong exam karong adlaw. Ay, yes! Ay, dali na kayo! 1/4 naman, Dali ara. Sir, di na. Kamo ba? Basta kabuang mga bright yung kayo mo. Hapit na may mo mong graduate ha. Nya man mao gyapon na yung naibalaan. Pagkuha mo 1/4 kay papel kay magsugo na ta number 1. 1/4 na papel! Wala pa pa! Papel na papel! Papel! Wala gani ni sulod oh. Ay, dara, dara. Pangatag Linda! Tagay din. Jamie! Pangatag, Linda, pangatag, Dali Linda. ba? Dali ba? Pangatag Linda! Dali ba? Palit mo inyo. Pangatag sa tagsama! Tagay gisa. Kaya isa to! Kayo, iluga isa Isa rin mo niya, oy. Isa rin kwa ba? Ginuok ko ninyo taon oy kanus sa pa taon mo magdalag papel ninyo oy. Pastilan pati papel magkabuang pa mo pangawat na sa yung kauban. Ay, si Tan Agos, si Tan Marcy, magkagtanaw. Putla na yung mga diya. Na. Tilaan man, lagi na nimo! Anak, maguna para dali ra maputol. Manundog. Sige, sige, Laro kay sige. manundog yung kag-answer karon ba kay magtanaw-tanaw pa ka sa kuha. Answer nga mo, magay kay bullpen! Daw? Boglawa yan na eh. Na may bulpin ya? Okay na, sir. Sok di na, sir. Number 1 din, sir. Grabe po kayo, wapag ako naputol lagay niyo! Gayap ninyo. Dalang ta mo gabas! Gani kinapot Juan Rio. Ako sa tinaguan ako ni ang akong pen, bahalag may bullpen. Pahol Sige man na, sir. pa. Sige na, sige na, sir. Sige, way sundugay, pahol man. Sir, dirang sir, may sundugay. Sige, pahol man ha, pahol man. Layo mo gamay sa kuha. Okay, number 1. Pastila no. Dalagyo-lagyo kamay. Way sundugay kuyaw pagay mo makasulti way sundugay. Number 1. Unsa nga isda ang inyong gipingwit atong nanlaag ta? Ay, kabalo na ko sir, isda. Tama sir, isda nga piniritong isda sir. Sakto sir, pinirito din nga isda. Perte ginyong brighta ba? Ingom rin kong isulti. Isulat diha sa number 1 kung sa inyong answer. Pastilan banta bitaw na. Sus! Sulti-sulti pa mo. Mali kanyong ipangsulti. Ay, isulat di. Ay, wag nagsulti po si sir nga isulat. Isulat na to, isulat di ako. Isulat si kayo. Wala kong sulat. Isulat na isulat. Hindi ko pero mag-bullpen di. Kung saan yung answer mo? Daro. Manundog man ka. Number 2. Unsay gipaon na to sa isda. Numero to, gipaon sa isda, gipaon sa isda. Sir, taga! Taga ba? Taga. Amon ka? Kawayan o taga. Ikaw ay nung taga. Kaungol din ang mga tawanan. Di na, isulat lang. Isulat lang ba? Isulat. Ay, Sorry, sir. Kamu ba? Bisan pag unsaon niyo feeling bright ninyo kay kabalo na ko unsay nasulod yung mga utok ba? Pastilan taga. Ikaw mo'y tagaon ako diha inoon. Oh, tanawa lagi. Nasuko na si sir. Tanong mali lagi to. Mura ba akong gi-answer diri oh? Pwede mo masiguro niya ma-erase ba? Sir, proceed na sa number 3, sir. Kaisip, running exam, sir, ay. Sido, ikaw do. Ito, tanawa mi. Bulsam no, eh. Ano ba? Maglingkod mo, maglingkod. Ang buwan ba? Ano sa answer ni mo? Nagkagubot lang agi ninyo no. Number 2 pa ganito number 3. Unsa to'y pangalan sa tong lugar nga gituan na to? Patay, limutan ako atong Sige, pangalan na to eh. Uy, dagat man naman kung nainugduman ay. Makakatumat tong may isda nga na swimming pool. Na, di maguna mauguro. Pataka-taka ragin mong duha. Mao to'y passport, dungguan nag-isda ba? Mo ba? Tropog ka. Punong to, punong. Uy, mga pantaka mo istorya dira. Day, Unsa yung balitok lugar na lugar? lugar. Sao pa naman mong kasmita mo eh. Sa man day? O mga bulok kay mo. May pagpasundo Pangalan sa lugar ato no? Limot ka na lang ng kuha no eh. Tu araw. Salimot gani ko no. Uy,
uy. Kakita ko. Kabalo na po. Number Pero mabulbi, 3. bulpin. Daro. Dali, Amil. Di mo panundog. Ikabalo na ko. Oo, mata ninyo. Pastilan, mura mo. Kamu, kita beta na nakaadto dito ha. Nyo man, sige mo, panilip-panilip diha. Gani sir, sila si Rosie panundog. Ay, bay. Pero sir, man ako sir. Tama ba? Pareha ta? Pareha sa taan, sir. Pareha. Dara ko sir. Tama. Tama ni. Mga pala sundog. Sundog yapon. Okay, humana. Sige, pasas yung papel. O dara ko sir. Kokoy. Jesus Maria Josep Mingkuan. Ikaw, Dara, sir. Ako, chikandaan, sir, be. chikan padasos, ginuukop ka. Sus, mga bright, chukay mo, mga bright, chukay mo. Ikaw, Ako mo pinaka-bright, sir. Dire, Mawa, dire. sir. Oo. Sa pangalan? tuwa na oh. Imo, Ibe, ako, sir. tanawa raw. Wagi mo kausaban. Isa rin answer nyo tanan, no? Nganong nasulat man eh, Linda Walker na birthday dire. Nganong Linda Walker nyo pangandre, ipanulat sa ikatulo. Ang may nakita na mo, sir. Taka, nanundogin mo tanan. Pastilan. Manundog mangaling mo. Pangalan tagay inyong sundugon. Pastilan. Bagsak mo tanan na, bagsak mo tanan na. Balik mo, kinder. Way klaro ning mga estudyantihan ni Way na hibalaan. Da, taga mo ni, taga mo ninyo, panundog pa mo. Sir, ako aday sir, dara sir ah. Ay na, kabalo ko, parihar mo ka answer tanan. Pakwan, pakol ni. Balik mo kag kinder. Na, sir, nakapalit na biya og tugas dito sa balay sir. Sir, ako po, sir. Nakapalit na ako, sir. Ako, galing, sir. Galing, sir, no. Nakapalit na ko kay... Pero ba itong mahal na, sir? Nagtuwa si Sir, mama ba? nagtapo ko sir, Graduate na ko. gandaman akong mama sir. Ilang mo na, among-among ninyo.